Siguro uban kanato matingala o makapangutana, Father, nganong si Maria Magdalena man ug alaing Maria ang unang nakahibalo ug nakasinati nga si Kristo nabanhaw na. Nganong mang dili usa sa mga 12 ka apostoles? Nganong dili man si Pedro, si Bartolome, o kaya si Judas, si Santiago? Nganong si Magdalena mangyud? Nga babae man sila. Gani nasayod kita nga ang mga babae, labi na sa panahon ni Jesus, mas ubos kay sa mga kalalakinhan. Amen? They are a little less than men. No? Wala sila'y tingog. Wala sila'y katungod. Kay lagi sila babae laang. No? Pero nga nung babae man, ang unang nakahibalo nga nabanhaw na siya. Nga naman dili usa sa mga apostoles. Mga igsuon sa akong pagpamalandong, kini nagpadayag lamang nga giguba ni Jesus ang barrier o ang wall o ang mga pader nga nagharang between lalaki o babae. Diha sa iyang pagkabanhaw, tanan managsama diha sa iyang gugma. Wala na'y ulipon o gawas nun. Wala na'y lalaki o babae, Gentiles or Jews, no more. Men and women, wala na. Pantay-pantay ang tanan. No? Kay lagi kitang tanan, iyamang gipakamat yan. Amen? Wala ba tayo mga kamot para kay Lord? Thank you, Lord. No? Nga bisan pa sa akong pagkaako, bisan pa sa akong mga kapakyasan ug kasalanan, ikaw ana kanunay, no? Ang imong gugma nag-uumapaw kanunay, no? So kitang tanan giauhag, no, nining atong kasaulugan nga unta kita usab ang atong mga mata dili mga matang mahusgahon, kundili mga matang mahigugmaon. That we will look people not in our naked eyes, but looking people through the eyes of love. No? Kay lagi sa mga matang tawhanon, ana ang pagkamabiay-biayon. Ug wala tay makita sa uban, kundili ang ilang mga kapakyasan. Apan sa mata sa gugma, sama sa gugma ni Kristo, ang atong makitaan sa matag usa, dili ang ilang kapakyasan, kundili ang kagandahan ng kanilang kaloob-looban. Kay lagi ang tunay na kagandahan ay wala man sa panglabas nga anyo, kundi na sa kasing-kasing. Sama sa kasing-kasing ni Jesus, gugma o kapasayloan alang sa tanan. So usbon ko, hinaut-unta, kining mensahe, no, nga dili manghusga, walang karapatang manghusga, kay lagi ang Dios lamang ang perpekto, no? Ug bisan pa sa ni Magdalena, ubos dili lang basta babae, kundi no? Ubos pa sa kababainhan nga tanan, kay lagi siya gilimpyuhan man sa Ginoo ni Kristo ug 7 ka demonyo, no? And that also some of our biblical scholar considered it as the 7 capital sins. Kumbaga, sa atong mga kapakyasan, bisan pa sa atong mga kahugaw diha sa kasalanan, sa kaulipnan, sa pagpakasala, ang Ginoo andam nga mupasaylo kanato kung kita moangkon lamang ug muduol diha kaniya, mangayog kapasayloan ug maningkamot, no, sa kabanhawan nga ato gayong huptan ug paningkamutan nga kailanman ay hindi na mamantsahan sa atong pagkakalibutanhon. Hinaot paunta. Karon